Garang akong tinason do kabuk. Pwede mga libre na po di mga namo mga. So na may mga ani. Bahin lang tagagmay. Pagkaluto na. Binon kay mga. Sa na to kaon mga da. Sa rikuhaon ning sa isda na akong tuhugan mga. Kay hadlok ko na makabuhi kay nihit lagi kayo kukuha karon mga. Murag na kuha mga karon mga. Mga sa akong pamilya mga kay damo kong hatagan mga. Kung mama akong isuon. Maong mga nga mag-uol ko gamay na mga kay ako puntan mga makasuwa ako magsuon. Aron mga gamay ra jud ko aron mga. Kaya mga kalayan nga garang akong tinason do kabuk. Pwede mga libre na po di mga namo mga. So na may mga ani. Bahin lang tagagmay. Pagkaluto na. Binon kay mga. Sa na to kaon mga da. Sa rikuhaon ning sa isda na akong tuhugan mga. Kay hadlok ko na makabuhi kay nihit lagi kayo kukuha karon mga. Gamay ra ko kay kuha karon. Mao nga. Sinigurado ko ani di ni makabuhi. Ay. Tara maga, marag na akong karon maga. Tira-tira yung gamaya, marag na tanan. Tuod makasuwa man may pero marag ahit na ako kahatag sa uban pa na ako maisuon maga. Buwaw mo, kasi damo-damo pangibuyag. Tara po ito mga may kuha na po tang ito Yes ay buhi apa. Buhay pa manik ayon Marag delikado ito ha mga. Marag na kuha mga karon mga. Marag ikuha na ako karon. Pila ra ka buok. May gani intaw may garang. Kinasun mga do kabuk nagko. Ya Marag ni ako saligan ron. Amo na butang udong. Para bagan sa buwan. Ano ang kinason? Kung saan ako tunok nito kay sinatunok na dali. Yay. Puhi pumanikay ituhan Yay. Sikisi pamangka. Buhi pamanikay ito mga. Delikado bini matunok tadaan Buhi pa kaya.
Eka. Tao, nakaluoy. Kuha, marami. Nakabuok, may nakabuok nukos. Nagyan may nukos nakabuok. Tao, maragyan. Tara maga, ang kuha karon. Di kita na ko ni vlog maga kay nagigamay ra akong kuha. Pero mas maayo ni makita ninyo maga kay usahay lagi maga. Makadaghan ko usahay po dili. Mao nga akong income gas pamana. Kasi Ginoo kay napo koy tagaan pud pansuwa-suwa. Mao makabaligya ako maga ug makadamo ko pila ra pud mabaligya nako. May kay tawo kay maga kay royan na toy miksuon pud matabang maga. Labin na tayo sa living the good life maga. Mao na akong takot tabang sa akong gin maga. Uban pa nang miksuon maga. Maga kana ra mga garang maga mong sugsaligan karon. Na ko sa suwa mi ugma. Ben-bahinon maga sabon na namo maga kining garang. Mga pasensya na maga kung di na makita na kung naong kayo maga kay nagkuan ko maga sa maga. Sus may gani kay di ani do kabuok. Muragan taon eh. Nagdagko sa kukuha na isda. Mara tayo dagko sa kukuha na isda. Di maga Piyuhan ko ni maga kay bali ako nala po yung piyuhan ni maga kay ako nihatag sa akong mama og sa igsuon para makasuwa pud sila. O karon maglain ko para sa mua. Para sa mua maga para ay maga maglain po para sa ako maga para makasuwa pud akong pamilya og tagaan po sa igsuon na maluto na tagaan na ako. Bali akong sa igsuon maga damo may magsuon. Sinsya na maga nagyaw-yaw ko pero wa niya makita ako naong. Ay maga shout out day kay sa tanan akong mga viewers maga ug salamat kay diha kasi maga. Kay maga sabtar ko niyo maga kay di ko makapa-vlog salam sa dagat maga kung ako yung directed pang kamera. Gusto na mapalit pa puhon, kalayan makakwarta. Kaya maga ato nila inom maga, bahin na nato ni. Bahin na kada mo tagtagaan. Kini akong kilawon karon. Panihapon. Dos. Sa 2, 3, 4, 5. 6. 7. 8 na karon 4 kinira gid tulo sura ko mahatas sa igsuon karon usa.
Bali magsugba ko karon maga kay ako bawon nun ugma. Kini ako sugbaon day karon. Tani ka mo. Sugbaon ako karon. Duha. Duwaon tulo. Karon ni. Sakto ra gid ni maga. Bali kini kinason karon. Maga muni bali muni maga na kana kini para sa kuha po ni maga kay ada po gitagaan sa igsuon kuna maga bali bahin na ako maga akong kuha karon maga bisud kay bahiro ni maga may ratag kuha oy ina sa igsuon usa dili ko sa kuha damo ba din ako dayon sud anon para sa igsuon po dati sud bahin na lagi ni. Ayo, mura man kinason maga saligan ako dako kinason. Tara, bahin na maga. Bahin na ako na akong kuha.